Maayong adlaw, mabot na sa 27 ka mga balay ang apektado. Humanahitabo ang mudslide sa barangay Siana sa Mainit, Surigao del Norte. Niadtong May 10, 2024, makita sa videos o gulagway nga na sa social media ang pagkatapon sa pipila ka mga gambalay. Sumala ni Barangay Siana Kapitan Kevin Combate, ginasuta pa nila sa pagkakaroon kung pila ang kinatipukang danyo sa moong insidente. Hinuon walay natala nga namatay o naangol atol sa nahitabo. Sa karon anaana sa managlahing evacuation centers, partikular sa munisipalidad sa Tubod, Alegria, ug dunay pipila sila mga kabanay. Ang Kipuyo, samtang dunay pipila ang nakisilong sa gymnasium. Ngayon po, gumagawa po kami ng aksyon para malaman na namin kung ano yung mga damages, yung bahay, magkano yung babayad na kami. Samtang, unom kabag-ong magtiayon ang nahimong legal ang ilang panag-uban sa Panabo City niadtong Biyernes. Kini pinaagi sa programa nga kasalan sa balay sa Dakbayan sa City Government of Panabo. Mismong si Panabo City Mayor Jose Lampagos ang nag-officiate sa mga bagong kasal nga gipahigayon sa function hall sa New City Hall. Naghatag og mensahe ang maong opisyal sa mga bagong kasal nga sila mag-inunungay hangtod sa kahangturan kay mao kana ang simbolo sa gugmang tinuoray. Giyawag karon sa LGU Panabo City sa buot magpakasal. Abre ang lokal nga panggamhanan, pinaagi sa City Civil Services Office, mga sikaso, alang sa buot magminyo. Ugmog kato mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako, si Kurt Ocon, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.